Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Unya miadto si Jesus sa yuta duol sa lungsod sa Cesarea Filipo ug didto nangutana siya sa iyang mga tinun-an. Sumala sa mga tao, kinsa man ang anak sa tao. Sila mitubag, may nag-ingon nga siya mao si Juan nga magbubunyag. Ang uban nag-ingon nga siya mao si Elias, samtang ang uban nag-ingon nga siya mao si Jeremias, ulaing propeta. Si Jesus nangutana kanila, apan kamo, unsa may inyong ikasulti, kinsa man ako? Og mitubag si Simon Pedro, ikaw mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi. Giingnan siya ni Jesus, bulahan ka gayod, Simon nga anak ni Jonas, kay kining maong kamatuoran, wala maabot kanimo pinaagi sa bisan unsang tawhanong pamaagi. Ang akong amahan nga atuwa sa langit, mao ang naghatag niini kanimo. Busa sultihan ko ikaw Pedro, o ibabaw nining bato, tukuron ko ang akong simbahan, o bisan gani ang kamatayon, dili gayod makabuntog nini. Ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit, ang imong idili dinhi sa yuta, idili usab didto sa langit, ug ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab didto sa langit. Unya gipasidad-an ni Jesus ang iyang mga tinun-an nga dili isaba kang bisan kinsa nga siya mao ang Mesiyas. Sukad ni atong higayuna, giklaro na gyud ni Jesus pagsulti ngadto sa iyang matinun-an. Kinahanglang muadto ako sa Jerusalem aron paantuson pag-ayo sa mga namunuan sa mga Hudeyo o sa mga pangulog pari, ingon man sa mga magtutudlo sa balaod. Patyon ako nila, apan sa ikatulo ka adlaw mabanhaw ako. Tungod nini, gidala siya ni Pedro layo sa uban o giingnan, dili unta kana mahitabo kanimo Ginoo. Mitubag si Jesus og miingon kang Pedro, pahawa sa tanas. Usa ikaw kababag sa akong agianan, kay ang imong hunahuna sa tao ug dili sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Pag-ampo. Pagkadako sa kahadlok ni Pedro sa iyang pagkadungog sa unsay mahitabo kanimo o Ginoo. Gipunggan niya nga unta dili mahitabo nini. Ug ang iyang kahadlok kay tungod sa iyang dakong gugma kanimo, nga dili siya makadawat na adunay pag-antos o kasakit nga mahitabo. Among manuluwas, sama kang Pedro, daghan kaayo ming mga kahadlok, ug nag-ambit pod kami sa mga pag-antos nga gibati o giatubang namong karon. Gusto namong malikay ug nga dili kining tanan unta mahitabo kanamo. Nahadlok kami sa mga pag-antos, kasakit ug sakripisyo. Tabangi kami among manuluwas sa paghunahuna di lamang sa tawahanon, kundi Dios nun. Diguna kami sa among mga pag-antos, sakripisyo ug pagsulay. Pahinumdumi kami nga adunay kaluwasan ug pagkabanhaw. Amen. Salamat sa pagpaminaw sa Ebanghelyo ug pag-apil sa pag-ampo alang karong adlaw. Palihog subscribe, like, share ug follow aron makaabot pod kini sa uban. Ug nga benisyonan ka ug ang imong pamilya sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.